mangutana. Unsa ba gayud ang nakapasustenir ni Gobernador Gwen Garcia na wala gayud siya kukaluya o kakapoy nga nagsuri-suri sa kalungsuran ug mga dakbayan aron mga lagad sa mga Subuanon? Unsa ba daw kuno ang iyang sikreto, ang iyang tubag? Mangutana lang kaming uban. Usa may bitamina ana ni Gwen. Uy, di man na maluya? Kung tubag lang pod, vitamin G. Gugma alang sa mga Subuanon. Matag simana, bisita gayud si Gobernador Garcia sa lain-laing mga lungsod ug mga syudad sa lalawigan aron ihatod ang mga proyekto o programa na labing gikinahanglan sa mga Subuanon. Ilabi na karong panahon sa pandemya, kini aron mabati sa mga Subuanon na naglihok ang gobyerno ug wa sila pasagdi. Mulibot gyud ko sa tibuok probinsya aron ang tanang mga Subuanon masayon nga kining atong lalawigan sa Sugbo. Taliwala sa mga hagit, taliwala sa mga panghadlok, dili magpapiri. Sama sa kanunay na kung gibalik-balik kung ingon, padayon Sugbo. Cebu is moving on and moving forward. Ay siya good ang inahan sa atong probinsya sa Sugbo. Siya na rin kamot, bisan sa atong pandemic, mabalik ang atong ekonomiya. Karon hinay-hinay na ibalik. Mao nga, dako tag pasalamat niya kay siya good ang inahan sa atong probinsya sa Sugbo ug magpaabot pa ta sa ubang kayuhan ngayang ihatag. Kanunay siyang nagunahuna kung unsa pa nga mga programa ang makatabang sa kadaghanan, labi na ang mga naglisod ang kinabuhi na mapaarang-arang ang ilang kahimtang. Hinungdan nga iyang namugna ang Sugbo Negosyo nga naghatag og puhunan aron makapadayon o makasugod og negosyo ang kadtong mga nawagtangan og pangita. Anaa usab ang Sugbusog program na nag-inganyo sa mga mulupyo na mananom og mga utanon og herbas aron duna sila'y mapaabot nga ani. Nalibot na usab ni Gobernador Garcia ang tanang mga distrito aron ihatod ang Caravan of Provincial Government Services. Diin apil niini ang halad sa gugma alang kang lolo og lola. Diin nakadawat og vitamins ug food packs ang mga senior citizen, ingon man ang persons with disabilities o barangay frontliners. Bago lang usab nga gilunsad ang Enhanced Countryside Development nga programa alang sa mga mag-uuma ug mananagat nga makabaton og loan sa mga bangko nga gamiton isip puhunan. Padayon usab ang pagpanimento sa kadalanan sa lalawigan ug ang pagpalambo sa sistema sa patubig ngadto na sa level 3 buot ipasabot nga adunay linya sa tubig ang matag panimay. Dalipay ko nga pag-assign ako diri sa probinsya sa Sugbo siya akong makatrabaho. A very dynamic missionary ug maisog no nga inahan sa Sugbo, the Iron Lady of Cebu. Ang probinsyana ug karon pwede na po na siya ma-appeal sa ang 24 oras. Governor Gwen Garcia. Na talagang makita ang programa ng gobyerno. I know that the President is happy of what we are doing. Ubos sa liderato ni Garcia, nakita usab ang panaghiusa ug panagtambayayungay sa mga opisyal bisan og managlahi sila og partido. Hinungdan nga dako kaayo ang ilang pagrespeto ug pagbilib sa gobernador. Unsa may imong giinom nga vitamins? Nga pirmi man kang sexy, pirmi man kang aptik, pirmi man kang guwapa. Bisag way katulog sa pagserbisyo sa 24 ka oras. Pero nakaingon ko nga maswerte pud ta nga nakagobernador ta ug usa ka Gwen Garcia. Kay gigahinan jud ta, gi-share niya ang blessing sa Ginoo. Ang tanan niya nga mahuna-hunaan nga makaayos kanatong tanan sa tibuok probinsya. Iyahag yung gihatag nato. Iyag yung gipaninguhaan nga ug unsa manggani ang mga problema na agyoy solusyon. Si Governor
Bisan sa dakong risgo sa COVID-19, kasigi og suroy-suroy sa probinsya sa Subo para pagpangutana sa atong mga mayors kung unsay akay na ikatabang ni Governor ngadto kanila. Tagsagyo kay gumuday kong politiko, o gini tinuod lang. Nagsulti lang yun ko sa from the bottom of my heart. Panay tinuod lang yun. Muli akong hiingon nga Governor Gwen, daghan kayong salamat sa pagpakita o pag-introduce namo sa klase sa serbisyo. Wala na tong istorya nga dili na mistil mo doon ang mga tao kanamo, kundi among ibarada o among ihatod kaninyo ang serbisyo. O kini ang tema nga akong nasabtan, Karaban o Provincial Government. Sa klase sa serbisyo ug sa kalig-on ug kaligdong sa liderato nagipakita ni Gobernador Garcia nang hinaot ang mga Sugboanon nga hatagan pa siya og taas nga kinabuhi ug kanunayng baskog ang panglawas tungod kay siya ang ilang gilauman. Sheila Gravinas, Balita sa Subo.